Nasulat diha sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 5. Imatod pa din mga kaigsunan, ang tibuok lalawigan sa Judea o sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Diya mo na, Brad, unsay kwalifikasyon kung ang usa ka tawo bunyagan, kinahanglan musugid una siya. Ang pangutana, kana bang puya nga inyong bunyagan, kahibalo ba na sila musugid? Natural, di na sila kahibalong musugid. Unsa man ko ilang isugid, nga wa man po sila angayang isugid. Ang kinahanglan nga musugid katong nakahimo og actual sin kung salang buhatnon. Ang pangutana, ang mga gagmayng bata, nakahimo na ba sila og actual sin o salang buhatnon? Wala. Matod pa ni San Pablo. Atong basahon ang sulat ni San Pablo diha sa Roma Kapitulo 9, versikulo 11. Tinaw og klaro mga kaigsunan nga ang mga gagmayng bata dili sila required o dili sila obligado nga musugid kung sila pagkabunyagan. Kaya naman, wala pa man sila angayang isugid. Pasugiron din mo ang mga batang kuya na wa pa man sila nahimong mga kasalanan. Matod pa sa Roma Kapitulo 9, versikulo 11. Niining panahon na, wala pa makabuhat ang mga bata o bisan unsang maayo o daotan nga maoy kapasikaran sa pagpili. Apan tumanon sa Dios ang iyang katuyuan sa pagpili. Dili pinasikad sa buhat, kundi pinaagi sa iyang pagtawag. Tinaw og klaro mga kaigsunan nga ang mga puya, wala pa gayud sila nahimong salang buhatnon. Muna nga dili sila kinahanglan nga musugid, unsa man ilang isugid, nga wa man sila nahimong sala. Pero aduna sila sala nga kining gitawag og original sin. Salang panunundon. Sala nga napanunod sa atong unang mga ginikanan sama sa giingon ni Brad Mario Cagaliha. Sala nilang Adan o ni Eva. Unya kanang mga sala mapanunod yun na natong mga tawo. Kay tanang tawo nakasala man yun. Natong batahon. Magani mo na paborito nga kutloon sa itong mga kaigsuonan nga mga born again. Sa Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Atong basahon ang Roma. Kaya mo na ang kutloon nila. Pero wala lang nila masabsi pag-ayo mga kaigsuonan. Matod pa din sa Roma 5:12, may abot sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, o ang sala nagdalag kamatayon. Busa may kailap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan. Kay nakasala man ang tanang tawo. Kung ipasabot, ang sala nga nahimo ni Adan ug ni Eva, ato gayod nga napanunod. Ug mao kanay gipasabot ni Haring David diha sa Salmo Kapitulo 51, versikulo 5 mga kaigsunan. Dautan ako, sukad ako mahimugso. Ug makasasala, sukad ako ipanangkon. Binaw og klaro nga si Haring David mga kaigsunan, iyang giangkon nga bisan pa kuno dito pa siya sa taguangkan sa iyang inahan, sukad saya ipanangkot dautan o makasasala na siya. Mo na ipasabot salang panulundon o original sin. Apan ang atong mga kaigsuonan nga mga magwawali sa laing tinuuhan, sila mo ingod, Brad, dili man tinuod, Brad, nga adunay original sin. Kung doon dayon nila ang teksto sa balaang kasulatan, ilabi na kayo diha sa Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 20. Apan ang tawo nga makasala, mamatay. Ang anak dili mag-antos tungod sa sala sa iyang amahan. Mao ni ang ilang kutloon mga kaigsuonan. Sa mga ang amahan dili mag-antos tungod sa sala
sa iyang anak. Ang taong matarong gantihan tungod sa iyang pagkamatarong, o ang taong dautan silutan tungod sa iyang pagkadautan. Unsay gingon brad? Ang sala sa amahan dili pwedeng mapanunod sa iyang anak. Sa samang paagi kuno, ang sala sa anak dili pwedeng mapanunod sa amahan. Dili man itaw ni retirado sa original sin kung salang panulundot. Retirado man ni sa actual sin o personal sin. Sala nga nahimo sa amahan nga dili pwedeng masunod sa iyang anak. Sama pananglitan. Ang amahan nangawat, kay nangawat man, nakasalaman, ipangita sa mga tinugyanan sa balaod, ipangita sa mga kapulisan. Unya aming sibat man, kung saan man pagdakop, aming sibat naman, anamay imong anak, kanina lang imong anak mo among dakon, dili na pwede. Mo na ipasabot nga dili mapanunod sa anak. Ang amahan man mao'y nangawat, busa ang amahan ra mao'y manubag sa krimen nga iyang nahimo. Dili pwede nga ang iyang anak mo'y dakon, mo'y prisuhon, aron mo'y mag-antos sa silot sa sala o krimen nga nahimo sa iyang amahan.